Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan niining adlaw Nobyembre 1 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang atong misyon sa kalibutan. Ug ang atong teksto makita sa Juan 17 versikulo 18 nga nag-ingon, "Maingon nga gipadala mo ako sa kalibutan, maingon man usab gipadala ko sila sa kalibutan." Juan 17, versikulo 18. Ang pagkahimulag ba gikan sa kalibutan, sa pagsunod sa Dios nung sugo, dili mo pahaom kanato alang sa buhat nga gibilin sa Ginoo kanato? Makababag ba kini kanato sa pagbuhat ug maayo ngadto ni adtong anaa sa atong palibot? Dili, kun mas lig-on ang atong pagkapot sa langit, mas dako ang atong gahom sa pagkahimo nga mapuslanon. Angay natong tun-an ang sumbanan aron ang espiritu nga nagpuyo diha kang Kristo makapuyo usab kanato. Ang manluluwas wala hingkap lagi taliwala sa mga binayaw o halangdon sa kalibutan. Wala niya gigahin ang iyang panahon taliwala ni adtong nangita sa ilang kasayon o kalingawan. Siya naningkamot sa pagtabang ni adtong nanginahanglan og tabang, sa pagluwas sa nawala o pikamatay, sa pagbayaw sa nahiubos, sa pagbugto sa yugo, sa pagdaog-daog gikan ni adtong naulipon, sa pag-ayo sa mga sinakit, ug sa pagsulti sa mga pulong sa simpatya ug paghupay sa mga nahasol ug nasubo. Kinahanglan natong sundon kini nga panig-ingnan. Kung mas makaambit kita sa Espiritu ni Kristo, mas maningkamot kita sa pagbuhat alang sa atong mga isig katawo. Kita magpanalangin sa mga nanginahanglan ug maghupay sa mga naguol. Hapit na matapos ang lugway nga panahon. Sa dili madugay ang katapusang pag-ampo alang sa mga makasasala, igahalad na. Pagapahiran ang katapusang luha, ang katapusang pasidaan ihatag, ang katapusang pangamuyo himuon, ug ang matamis nga tingog sa kaluoy dili na madungog. Mao kini ang hinungdan ngano nga si Satanas naghimo sa ingon kakusgan nga mga paningkamot aron masiguro ang mga lalaki o babayi ngadto sa iyang litag. Ang kaaway nagduwa sa dula sa kinabuhi alang sa matag kalag. Siya nagabuhat aron sa pagkuha gikan kanato sa tanang espirituhanon nga kinaiyahan ug sa dapit sa mga bililhong mga grasya ni Kristo sa pagpuno sa atong mga kasing-kasing uban sa mga daotang kinaiya sa unodnong kinaiyahan. Pagdumot, daotan nga paghanduraw, pangagbugho, gugma sa kalibutan, gugma sa kaugalingon, gugma sa kalipayan, ug ang garbo sa kinabuhi. Kinahanglang magmakusganon kita batok sa nagsingabot nga kaaway. Kay kun dili kita magbantay ug magampo kining mga kadautan musulod sa kasing-kasing ug mopalayo sa tanang maayo. Pagkadako sa responsibilidad nga gibutang sa tinun-an ni Kristo, pagkadako sa katungdanan sa pagbanaag sa kahayag sa langit, diha sa usa ka kalibutan nga giputos sa kangitngit. Kung mas lalom ang kangitngit sa palibot, mas madayag ang kahayag sa Kristohanong pagtuo o panig-ingnan. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon ug silimbahon nga Dios, gipasalamatan namo ikaw sa tanan nimo nga kaayo kanamo. Salamat usab sa imong mga pulong nga maoy
giya kanamo niini nga kinabuhi. Tabangi kami sa pagbuhat sa buluhaton nga imong gipiyal sa imong katawhan, sa imong mga disipulos o nganhi usab kanamo. Sa ngalan ni Jesus, Amen.